ang gipahimug-atan ni Kristo sa iyang gisulti karon sa ebanghelyo mao ang kasing-kasing sa Amahan or kasing-kasing sa Dios sa iyang pagbuhat nato isip larawan o kasamahan niya. Mao nay kasing-kasing nagpaila nga gimahal gid niya ang iyang kaugalingon. Ang Ginoo kay gugma man ang iyang kaugalingon, ang kanang ilang pagka-Trinity gihigugma gyud maayo sa Ginoo. Nya asa mo pilit ang iyang hulagway, ang iyang larawan, ang iyang kasamahan, giapil sad na niya higugma. Nya mao na nga gipahimug-atan ni Kristo nga di gid ay mosugot ang Ginoo nga naay usa ka tawo nga maimpierno. Kamo mosugot mo nga naay usa ka tawo nga maimpierno? Kanang nagpatay sa imong bana pananglitan, giluba imong bana, girip o gipatay imong anak, unsa man? Unsa man? Mosugot ka maimpierno na siya o dili? Mosugot? Buangon mo. Mo na ang Amahan dili ingon ana, ang Dios dili ingon ana. Kanang mga tao nga nipatay sa iyang isig ka tao, sama adtong mga sundalo in taon nga naghatod og kaning sana ayuda or rescue, mga rescue goods ngadto sa gilinugan dito sa Abra, giambusan sad sa mga NPA, namatay hinoon duhamting ito kasundaw. Makaingon kita pastilan sa di mga tawhana, may ratag maimpierno. Pero ang Ginoo magtan-aw ato mga NPA nga niambos, di gyud gustong maimpierno. Pero ang pamilya ato mga sundalo o ang iyang mga kauban, makaingon may ratag maimpierno mo ana no. Mo nang gitudloan ta karon na kanang nawala pangitaon gyud. Si San Pablo sa unang pagbasa miangkon nga grabe ang iyang fanaticism sa iyang pagkaparisiyo. Gilutos niya ang gasunod ni Kristo, gipamatay pagani niya. Pero wa gyud siya patya ni Kristo, gihimo hinoon siyang usa ka apostol. Kay kani manggong atong balaod sa kalibutan og tawhanon nga balaod, dili ni siya muhaom sa balaod sa Ginoo. Ang balaod sa Ginoo kay gugma man, ang atong balaod kay garbo man. Garbo ba? Kanang unahon natong secure ang atong kaugalingon. Nya kung medyo gani dihado na ta, apiki na ta, moingon dayon ta alkansi ko. Nya kining nakaingon nganong nagantos ka, moingon din ka siluti na. Mao na tong balaod. Mo paantos kay kasi imong isig ka tao, silutan ka. Pero sa Ginoo kay gugma man, mo paantos kay kasi imong isig ka tao, i-convert ka. Di ka silutan, i-evangelize ka. Hay may inyong sundo na. Kadtong silutan dayon ang nakasala o i-evangelize ang nakasala? Silutan. Pananglitan, bana ka, ang imong asawa gikabit, unsa may imong buhaton atong iyang kabit, i-evangelize nimo. Ikaw asawa ka unya, ang imong bana nangabit dito sa pikas, katong dalaga nga nikabit sa imong bana, imong i-evangelize o imong silutan? Nya scholar pag ito ninyo. Kamong duha gagasto, gikabit pag yung unay sa imong bana. Nya ikaw pag isigig hatag niyang suporta niya sa dihang graduating na siya sa college, imo lang nahibawan gisigihan sa dihang huong sa imong bana dito. Unsa man imong kasab-an o imong i-evangelize? Aw na itong mga apan. Kanang imong anak nga sigig pangawat sa inyo, nya gisuyop pag yun ang sige pag yung suyop og siyabo, unsa man na imong kasab-an o imong evangelize? Congratulations kay inyo ding evangelize, pero duda ko. Og mauna siya ang challenge ngano man tungod kay matag kalag
samtang naginhawa pa para sa Ginoo bililhon. Apan kun mohunong ng ginhawa sa maong lawas ug mobiya na ang kalag, anha na diha ang hustisya sa Ginoo, the just judge of God, being a just judge. Iya na sang hukman mo na ang Ginoo ingsa samtang naginhawa pa ayaw gyud pasagdi kay inighunong anang iyang ginhawa, judgment ang iyang dawaton, luoy kay nastanan. Di ra ba gyud mo pinig-pinig ang Ginoo, di gyud magkanang sana favoritism ba, basta unsay imong gida inig kamatay nimo mao gyud ay hukman, bisag pari pa, bisag obispo, bisag santo papa pa na or kanang siging lektor dinhi og pananglitag nagdakag sala, patay gyud ka sa impierno. Mo na ayaw in taon isugbas impierno ang larawan og kasamahan sa Dios. Kanang naa kay picture sa imong mama o imong papa, makaako kapag sunog ana. Kana bang imong gitreasure good na picture nila imong sunogon? O kana dili gay na nimo picture. Unsa na kag imo nag yung picture niya ganahan kay kas iyang naong nya moabot na yung imong bana mo ingon de sunoga na luura nang naong nga musugot ka dili. Dili no. Di ka musugot oy. Labaw ng Ginoo ang iyang naong ipasunog ngadto sa impierno, ang iyang kasamahan isunog sa impierno, sakitan sang Ginoo ana. Mao na ingos Kristo, malipay gyud ang langit basta naay usa ka makasasala nga mobalik ngadto sa sabakan sa Ginoo. Mao na atong mission. Unsa atong gamiton? Ang paghigugma. Mao na si Kristo mitipon siya ngadto sa mga makasasala, natong mga makasasala. Gisaway siya sa mga Parisiyo. Pero padayon siya kay matud pa niya mauning paagiha nga akong makonvert, akong mapabalik ang mga makasasala. Kita sad mutipon sa ta. Una nga salamat ta dinhi sa atong simbahan na daghan kay ta dinhi nga nagkatipon-tipon. Welcome nato tanan dinhi. Nya naa sa tay mga manggihatagon nga mga kaigsuonan, sige sang tabang nato. Wa tay gipili muna katong pagpista nato nang hatag ta adto og mga bugas, pagkaon, bisag nahutdan ta adto pag kagabi pero katawa lang yapon ana niya medyo soko ko gamay pero tawa lang yapon niya pag nakabawi man sa datong pagkuan pag sa tingan nato itong pag culmination nato sa All Saints Day. Kabawi mo sa ta, daghan sa kitag sobra. Bawi-bawi ra gining panahon. Ya, na dete partial nga report, dili pa ni final ato pa ning finalization pero mo ni ang partial nga report sa atong MMTL na Mother Mary's Transforming Love nga para sa atong pista sa segunda patron. Ang as of yesterday ni nga tali, ang total nato nga nadawat nga halin sa MMTL ni abot og 5,068 slots. Pakpa ni sobra tag 68 ka slots. Yang equivalent ani sa figure 2,534,284 pesos and 82 centavos. Ni ang total pod nato nga gasto pero subject for adjustment panigamay sa atong segunda patron na kasaulugan ning abot sad og 1,994,490 and 18 centavos. So naay mga sobra nga mga 540,000 atong pakpakan og usab. Kung ma-finalize na ni ato ning ibutang sa atong charitable fund aron nga doon natay mapundo dito. Kaning atong charitable fund para ni tanan, wa ni gipili. Gani kasagaran ang mo pahimos ani ang kaning mga tao nga dili kayo mosimba. Kani bang mga tao nga moanhi lang para mangayo. Pero bisan pa man ana ato gihapong tabangan. Unang pasalamat pud ko nga sa ato sang YouTube channel sa ato dinhing kaning YouTube channel na asad tay madawat nga
mga reward ba nga cash tungod sa daghan nga mo subscribe, mo view o mo like aning atong misa. Mo na padayon lang sad mo ana kay ipuno sad na nato ngadto sa atong charitable fund. Ana, so nindot kaayo magtinabangay ta. Ginagmay-gagmay para nistanan. Og mauni ang atong murag paagi ba nga maka-attract ta og mga makasasala or labi na ginawa na kay kaila Ginoo maka-attract ta nga masod silang kasing-kasing ang gugma, hinay-hinay ba gugma nga mobati sila nga giatiman sila sa simbahan. Kadtong mga 2,500 ka families nga atong natagaan atong bugas nga 5 kilo rice o mga noodles o sardinas, di man tingali tanan ato mo appreciate, pero ubay-ubay gid ato makaingon salamat sa Ginoo. At least ba maka-feel sila nga naay Ginoo, kay kasagaran sa gihatagan ato di man gyud hinimbahon. Kaya akong gi-instruction kana yung labing ubos insya unyag dili katoliko padir tagai basta mudawat og di sad mudawat ayaw pugsa basig ilaog unya nas manok ana, pero mudawat sige tagai kay basta labing ubos o ginaot unta nga makabati sila ni ana. Ug kadto sang nanghatag kamusang nanghatag na malit na tog slots dinhi, siguro gyud ko nga mas nilig-on ang inyong pagtuo o kadasig sa pagsunod sa Ginoo. Og mauna ang nindot kaayong epekto. Two-way ba? Ang nanghatag, mas madasig. Ang gihatagan, makonvert. Kung in kaso, wala pa kaayo'y pagtuo. Og mauni, ang gustos Ginoo nato, nga buhaton hangtod ta mga matay, og siguro gyud makaadto tag langit. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, pasadyaa ang mga kasing-kasing nga nangita sa Ginoo. Kita nga nangita sa Ginoo og silang wap akakita sa Ginoo, musadya gid nang kasing-kasing. Mao ni tinuod nga kalipay. Hinaut unta madasig ta pagbuhat niini.